Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Human sa 50 ka adlaw sa Paskos pagabanhaw sa Ginoo, niya nata sa culmination apan wala ni magpasabot nga natapos kundili hingpit nga hagit nga sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, magpabilin ta sa atong tahas, sa atong buluhaton, sa atong misyon. Maghinulsol ta sa atong mga sala aron maandam tang muhalad sa misa.
excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo. Kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin. Ug milikop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita silag daw mga dila nga kalayo, nga nanudon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa naglaing-laing pinulungan sumala sa panulti kanila sa Espiritu.
Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga religyoso kaayo nga gikan sa nagkalaing-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila og labihan nilang katingala. Kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo, nagsulti man sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong mingon sila. Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Medea, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ug uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga mga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu o baguhang naong sa yuta. Daigang Ginoo kalago, o Ginoo akong Diyos, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Uni mong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mobalik ngadto sa abong. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang naong sa yuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug maglipay ang Ginoo diha sa iyang mga buwan. Makapahimot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa, kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus. Ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maorang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag-usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kun magkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudeo o mga dili Hudeo, mga ulipon o mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Umarika o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit nung silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabos, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing, masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipayng labing hingpit, sa kalag kalanong tamis, binating dinapit, pahulayanan sa kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. O bulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tawo wala sa imong grasya, kawad-an siya kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, og bisbisi, og unya ang tanang nasamdan tambali. Ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnaon nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong pito ka gasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langitnong kabuluhanan nga nagalungtad hangtod gayod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nilang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudeo. Unya, mitungha sa Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo.
Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Smile mo ay. Kay karong adlaw, dako kaayo nga pangilin ang gisaulog sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romano nga simbahan. Ang piyesta sa Pentecostes. Literally, it means 50th. Ika-50 kaadlaw human sa Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ingon nga natapos na ang atong kasaulugan sa pagkabanhaw sa Ginoo, kundili ang Pentecostes maoy magpahinumdom, maoy magpahibaw kanato nga magpadayon ang atong buluhaton, ang atong misyon, isip ta mga disipulo, isip ta mga Katoliko Kristiyanos. O kining tulo kadagkong buluhaton, hinaot pa unta sa matag usa kanato, ato ni siyang ipahigayon, atong hubaron, matag adlaw diha sa atong kinabuhi. Aron pag matuod yun nga kita, puno sa Espiritu Santo. Kay kining Pentecostes para nako personally is the feast of the Holy Spirit. Nya karon god sa atong pagkasimbahan, ang Espiritu Santo maoy naghatag kanato sa gahom suma sa tugon sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo maoy mogiya, mopahinumdom ug motudlo ug moagak nato kita nga ang simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang timaan, buhing timaan nga ang Ginoo siya nagpabilin uban kanato mga igsoon. Ug sa may mga timailhan nga ang tao puno sa Espiritu Santo. Sama sa akong ginaingon, ang tulo ka buluhaton sa usa ka binunyagan mao ang una is to evangelize, no? Nga dili unta ta mahadlok. Labaw pag di ta mo talaw. Unya, madasigon to boldly sa in English pa, mga igsoon. Kanang way ko kahadlok nga mosangyaw sa kamatuoran, sa pulong, sa mensahe, sa Ebanghelyo, sa atong Ginoong Hesukristo. Simple raman sa gyud kaayo ang tugon sa Ginoo nga ningon siya, mailhan unta kamo nga akong mga tinun-an tungod kay kamo nagkahigog maay, mga igsoon. Isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Unsa may maayong balita sa kaluwasan? Nga kita, gikan pinaagis kamatayon, pinaagis pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang kamatayon maoy tambal sa kamatayon nga atong nahiaguman gumikan sa atong mga sala. Mao nang iyang kamatayon maoy bugti, maoy tambal, maoy hulip sa kamatayon nga atong mahiaguman gumikan sa atong mga sala. Kita usab malaumon nga mabanhaw, mobalik usab kita diha uban sa grasya sa Ginoo, sa kinabuhi sa Ginoo, mga igsoon. So kining adlaw sa Pentecostes, gisaulog kini sa mga Hudiyo sa karaang panahon aron pag hinumdum, pag celebrate, no? In remembrance ni adto nga ang atong Ginoo si Yahweh iyang gihatag ang napo kasugo nga kini iyang gisuwat diha sa bato. Kung sa karaang panahon ang iyang balaod o kasabutan tali sa iyang katawhan, iyang gisuwat diha o gitagik sa bato,
apan karon sa atong panahon niining atong pagsaulog sa Pentecostes gipasabot nato nga gitagik na gyud dili sa bato kundi diha sa matag luna sa atong kasing-kasing. Ug unsa man ang balaura dili kay napo kundi aron dili ta malibog usara. Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninya. You will the good of the other. Kanunay gyud nimong tinguhaon ang kaayuhan alang sa uban. Kinsa maning uban? Imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong silingan, o bisan kinsang tao nga imong gikahibalag, o bisan kinsang tao nga gitugyan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Mao na nga kamong mga masakiton nga niya kanunay nagnunot nining atong TV Healing Mass out of love ang atong mga kamadrihan dinhi sa St. Paul's unya sama sa ikaduhang pagbasa karon nga taho nato gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto managlahi ang atong mga gasa sama kining atong TV Healing Mass. Muralag yano kaayo, no? Pero kung inyong makit-on sa tinud-anay, naatay mga kameraman nga ubay-ubay gyud ni sila, no? Nya sus kanindot sa atong misa ron kay ang atong duyog ang pinaka the best nga rondalya gyud sa Lourdes Parish nga niya, no? Mo nang nindot kayo ang atong kanta, awit, musika sa atong santos nga misa kay naa ang atong rondalya. Nya na ang atong mga lectors, nya na ang atong mga technician. Ug ang resulta mao na nga anaa ang TV Healing Mass nga matag Domingo gihatod alang sa atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Managlahi ang atong mga talento apan usara katumong ang atong hatdan o mugna kining maong TV Healing Mass for the greater glory of God and to serve our fellow men because of our faith, love for the Lord, mga igsoon. Nya nindot ra ba kaayo no kay daghan man gid ay sa gyud nagnunot aning atong TV Healing Mass, no? Daw sama nga murag walay mananaw pero salamat sa Dios kay lagyo ang naabtan. Ato lang usang semana dihay taga Dubai, nagpasalamat siya sa TV Healing Mass kay mulantaw sila, ma-appeal sila, musaulog sila sa TV Healing Mass, mga igsoon. Makasimba sila, no? So, kanus aman nato madawat kita karon isip ta mga Katoliko Kristiyanos ang gasa sa Espiritu Santo. Of course, adlaw sa atong bunyag tungod kay kadausan nato dinhi gibunyagan man ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. For the Holy Spirit is the love between the Father and the Son. So, ang Espiritu Santo mao ang gugma sa Amahan ug sa Anak. Ang Espiritu Santo siya suma sa tugon sa atong Ginoong Hesukristo nga gipahuwat gyud niya ang mga tinun-an. Una pa sila gipadala aron nga diha nga molamdag ang Espiritu Santo kini maoy usbon ko mopahinumdom, motudlo, mogiya, mo-empower kita karon ang buhing simbahan. Ang sakramento nga nagpabilin nga nagpamatuod nga ang Ginoo siya anaa sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. The presence of God in our life. The presence of God in the church. Kay matod pa sa in English, ang simbahan is the sacrament of God. Unsa may ibot pasabot ana mga igsoon, nga ang simbahan mao ang timaan sa buhi nga Dios. Sa to pa wa gidi ay tabiyai. Di gyud mahimo nga talikdan ta sa Ginoo kay ang simbahan mao ang timaan nga ang Ginoo niya siya uban sa atong panaw, nagpahinumdom, naggiya kanato isip ta
katawhan sa Dios. Isip ta iya sa simbahan, mga igsoon. Hingpit natong nadawat ang Espiritu Santo diha sa adlaw sa atong konfirmasyon, mga igsoon. Na sa atong dawat sa sakramento sa konfirmasyon, gisangkapan ta sa Ginoo aron kita isip iyang mga sundaw ni Kristo, kay iya man tang gipadala ngadto sa kalibutan, mo nang iya sa tang giandam, gisangkapan sa taniya aron mahibaw tang makigbisog, moatubang, makigbatok sa kadautan sa kalibutan, mga igsoon. Mo nang ang mando sa Ginoo, panglakaw kamo og ipadala ko kamo ngadto sa kalibutan. Nganong ipadala pa man ta sa kalibutan? Nga niya naman ta sa kalibutan. Ang buot ipasabot ana, ang kalibutan nga dili mo tuo sa Ginoo, ang kalibutan nga daw, ang kalibutan nga hakog, ang kalibutan nga bakakon, ang kalibutan nga nagmugnag mga fake news, mga igsoon. Mao kana ang atong giatubang nga kalibutan. O kita isip mga Katoliko, Kristiyanos, gipadala ta aron atong ipatigbabaw, aron ang tanang mga bakak nga gimugna karon sa kalibutan, isip ta nga naghupot sa kamatuoran, magpadayon ta nga maisugon nga mobarog sa kamatuoran. Di unta ta mutalaw, di unta ta manghadlok, mga igsoon. Particularly, no, ako naman ay siging giwali ni ana manggitaron sa social media, gani ang mga Pilipino ginaingon nga sus gikas kabos ngadto sa mga kuan giguwang og mga bata, no, engage na kay sa social media, mga igsoon. So ayo lang mo pag-post anang mga bastos, anang mga pulos, mga binuang. Kung mahimo, let us evangelize the digital world, no? Ayo mo kauaw nga inyo sang ipadayag ang inyong pagtuo diha sa social media, mga igsoon. Kanindot. Dili anugon ang inyong load. Nga nahurot lang nga nagsige mong post og mga chismis, mga unsa pa diha ang inyong mga gipang post sa inyong Facebook account, mga igsoon. No? Ipadayag ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, mga igsoon. So salamat kay karon ining pagsaulog nato sa piyesta sa Pentecostes, mahinomdom unta kita nga kita gisangkapan na aron nga kita mahibaw moatubang sa way ko kahadlok sa daghan kaayong mga dautan nga atong giatubang matag adlaw. Kay lagi, life is a constant struggle between good and evil. Salamat kay nidaog ang maayo niining higayuna kay niya mo, no? Niya ta. Sus kadaghan pa unta na atong buhaton dito sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, pero niya gyud ta, no? Nihatag ta sa atong panahon nya kanindot nga kamo nihatag sa inyong panahon kay nahatod nato kining maong TV Healing Mass. Grasya gyud kay kini sa mga tawo nga dili sila makasimba tungod kay layo kay ilang panimalay sa simbahanan. Dili sila makasimba tungod kay ngano man putol ng ilang tiil, mga igsoon. Ngano man gidiabetes, mga igsoon, no? Daghan pang mga nagkalaing-laing sakit nga maoy nakapahimo nga sila dili na gyud makaapil, makasimba sa atong mga tagsa-tagsa ka mga parokya. So salamat sa inyong kadasig. So what are the more or less gifts of the Holy Spirit? Wisdom, no? Yan sa man ang wisdom, kanang kaalam, kana bang imog yung matanaw ba? Imog yung tanawon ang tanan diha sa pananaw sa Ginoo, to see things from the perspective of God, no? Sa imong pagkatawhanon, gusto gyud kang manimaus, pero salamat kay naa ang kaalam. Nga imbis unta gusto kang manimaus, mopasakit sa mga tao nga tandog sa imong kinabuhi nga tumutumuan kag istorya, pero ang nahitabo unsa man, imo silang gipasaylo. Wa ka maghunahuna sa pagpanimalos kanila, mga igsoon, no?
Imbis unta magdinaw maghinakog ka tungod sa imong kaalam mao nang nahimo kang taytayan sa grasya sa Ginoo ngadto sa uban, mga igsoon. Wisdom, no? Counsel, kana bang mahibawtang mo timbang-timbang what is wrong and what is right, no? Mahibawtang muhukom. Naana nato. Gasa na sa Espiritu Santo aron mahibawtang mo timbang-timbang what is right and what is wrong, mga igsoon, no? Knowledge aron nga kita mo tan-aw sa mga mugna sa Ginoo nga dili nato ni gamiton nga makapalayo kanato sa Ginoo, kundi gamito nato ang gipiyal sa Ginoo kanato. Ang mga grasya, ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato, it would bring us closer to God. It would lead us to find God in our life, mga igsoon, and to glorify God. Sus kanindot, no? Mga igsoon. Unya, reverence, piety. Ang tao nga puno sa Espiritu Santo, maampoon gyud. No? Kana bang malipay gyud siya, mugahin gyud siya sa pagampo. And para nako, prayer is simply listening to God. Nya mao manay gikinahanglan sa atong panahon karon. Kay ngano man, pagkadaghan biyang tingog nga atong madungog ron, malibog tag kinsang tingog nga atong paminaon. Pero in prayer, hopefully by the grace of God, kay gilamdagan man ka sa Espiritu Santo, mao nang kanunay gyud nimong madungog ang tingog sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, mga igsoon. Scientifically, sa 5 senses of man, ang pananaw, seeing, maogyoy labaw. No? Pero philosophically, o sa atong pagtuo, nga doon natay relasyon sa Ginoo, ang pagdungog di ay maoy labaw sa 5 senses of man. No? Ano man? Kay sa atong pagpaminaw, sa pulong sa Dios, matod pa ni San Pablo, fides is audeto. Hearing, listening is the beginning of faith. So, kay kita, doon naman tayo pagtuo sa Ginoo, mao nang unta hinaot pa unta nga kanunay tang maminaw sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. Reverence, piety, mga igsoon. So, nining atong pagsaulog sa piyesta sa Pentecostes, mga igsoon, sa mga ako nagsulo og puwa, sama sad kamo nagsulo og puwa, dominant kaayo ang kolor nga puwa, nagpasabot kana sa unsa man? Presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, ha? So every day we should always be conscious nga ang Ginoo di ay kanunay uban kanato diha sa atong kinabuhi, mga igsoon. So sa atong pagpadayon sa Santos nga Eucharistia, pangayoon nato kanunay ang lamdag sa Espiritu Santo aron nga diha sa atong kinabuhi magiyahan ta sa atong panaw nga human sa atong kinabuhi ibabaw ning kalibutan, mahiuban gayud ta Ginoo didto sa kahingpitan sa kinabuhi uban sa Ginoo. Amen. Amen. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay o pinupo. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulong kaadlaw. Misaka sa langit nagalingkod sa to sa Dios nga amahan. Gikan dito bubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhi dayon.
Sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang simbahan may husganong musunod sa paggiya sa Espiritu Santo, samtang sundo niya ang mga timalhan sa atong kapanahunan karon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu ni Kristo modala ngadto sa kayusahan kanilang tanan nga mihangalin sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu Santo maghiusa sa tanang kanasuran, kalibutan diha sa paghigalaay ug sa matinud-anong pagtinabangay. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang magughanong espiritu mulandag sa nahuna ug sa pagdasig sa bubuton nila nga wala na magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamuhot mubayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga maghiusa sa atong kasing-kasing ug atong kalag, kita nga namati sa espiritu nga nagasulti ka nato nga diha sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, nagpasalamat kami kanimo kay imong gipadala ang imong espiritu. Nangayo kami kanimo, Ginoo, hatagi kami sa iyang kusog ug sa iyang kaalam aron panahon sa mga pagsuway ug mga pagtintal musaksi kami sa imong kamatuoran ug sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton man ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niya. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo suma sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo ka namo, bahin sa misteryo ni ining sakripisyo, magpadayag ka namo sa tanang kamatuoran, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat tas Ginoo ang atong Dios. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop pinaagis pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagabanhaw. Nining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa og matuod nga Dios o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tawo, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Busauban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos ginikaw, Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo ang Espiritu ron pagsantos sa ining mga gasa nga mahimo kinialang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan pasalamat kanimo mipikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Gawata kini ninyong tanan og kana kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab. Ihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo alang sa tanang mga tao, mga sala mapasay, buhatan niya ron paghandog. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahaning pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwas. Nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang o mo alagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa buong kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay ba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, Birhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, Senyor San Jose, Pedro Calungsod, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila, amo ikon daygon o himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, sa kahiusa sa Espiritu Santo no himaya, hangtod sa kahangturan. Magamputa samahan atong awiton ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Amen.
Maayo minimo Ginoo ngay maluwason sa nandautan ug hatagi mi kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kristo nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw biin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kayusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manao sa kanimo. Nagsaulog man tas Pentecostes, ipakita nato nga kada usa nato naagyod ang Ginoo, ang Espiritu Santo diha sa atong pag-inigsoonay. Smiley imong tupad. Kini mo ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ay matalawag kini. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, O Diyos, naghataw ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo. Magdugang pagpus ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Kamong mga masakiton nga nagnunot nining atong santos nga Eucharistia sa mapaubsanon sa kinasingkasing sa tumang pagpaubos, iduko inyong ulo ug dawatan ninyo ang panalangin sa Ginoo. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pagpailob diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Natapos ng misa, dadaan niyo ang gugma, kalinaw ni Kristo. Salamat.